Handumanan so sa kaawit. Ayaw nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan lang ko sa pangan nga Gerald. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Come what may. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Gerald. Thank you! Thank you! Salamat ninyo! Mularga ka sa laing nasod? O ma, Oh, maayo hinuon kinakahuna-huna na kaana. Kay kung buto na hunaon, no? Kung wa pa unta ka makapamabdos, hagbay ra unta kang nilarga. mahimo ba? Kalimta na to nato. Ay, napabagoday ko'y mahimo nga nahitabo naman. Ay kabala ka ma, pohon kong magpada ko ni Kisha. Padala hindi ka kapil. Aw, uy! Angay lang gid nga padadaan ko nimo dong. Ako mo ay naghagog pa eskwela nimo sa una, aron ka lang makahuman? Unya, lain mo yung makabenepisyo? Ma, asawa na ko si Kisha. Ay, lagi. Nadawat naman na ako. Pero ayaw sa rin tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para nimo sa una. Ma, Sumabihan na gina ka na mo. day, sabta ko. Please. Kinahanglan ko ning buhaton para ninyo. Mingawan niya ako ni mo. Ingon mas ako. Pero antos-antos na sa ta. Amping ba ito, ha? Oh, ikaw po, damping din ha. Ikabala ka. Ako tugig na si mama nga pagaduawon mo din aron di mo magmingaw. Okay, sir. Mag-usa ka buwan ang di ko linis lang nasod. Manawagong Kisha, be. Imingaw na ko na yan. Okay naman ko dong. Ikaw? Ni Aday, imingaw na kayo ko ninyo. Sige lang, Day. Pila ramay pagdagan sa panahon. Dali ra kini. Magpaabot ko ni mo, Gerald. Si Mama ang nanawag. Hello, Ma. Ay, salamat in town. Kaya nitubag na gyud ka. Kadri na ramo kong nagsigig panawag ni mo. Anong day? Doon ay problema? Ay, nay. Ning asawa ni mo ay. Maulay akong nadunggan dito sa inyong mga silingan nga sige na kunog laag. Unya, mabuntagan na og uli. Unsa ba?
Ako, Gerald, hawa. Yung ko, mag-himo-himong storya. Tinuod yun na. Ma, Ako dong no sa tinuod lang. Naganam nagkukuha ako respeto ang imong mama. day, Wa ba ka mahibaw kada padani mo kwarta? Gusto siya nga pasobraan pagyud. Unya ko pasabto na ako magyaw-yaw. Masuko. Kay no siya mo'y nagpa-eskwela nimo. Kisha, Hagbay ra gyud na akong giloom-loom ng batasan sa imong inahan. Tungod ginahibaw kong inahan nimo siya. Pero kung mosobra na gani siya, pasensya kay na lang kita, Gerald. Oh. Oo, inahan nimo siya. Pero asawa na ko nimo. Kisha. Kay tinuod man sa nga akong gisulti. Unsa may sayop, ana? Pero ma, asawa na nako si Kisha. Kung kanang kwarta nga akong gipada, kay gibudget po da niya para sa ilang konsumo o abang dito. Ay, ingna lang gyud nga laog ng asawa nimo. Ingon bitaw ko nga anhin na lang mo tipon namo para wa mo'y gastuhan. Ganahan man gyud kay mong mga bang. Akong pagbuot nga maglain mi sa akong asawa, ma. Ay sos. Ingna lang gyud hinuon nga under gyud kaniya. Ma, kapila na mo si panawag ni Kisha. Pero di mo ginito bagot. Unsa ba kayo na itabo? Mao ba? Sige. Akong adtuon sa inyo. Paliho ko, ma. Si mama. Hello, ma. Nak, dunay dili maayong balita. Unsa man? Nikuyog kunog laing lalaki si Keisha. Ida ang inyong anak. Unsa ba? Kinuho ko. Grabiha ba no? O ba ganayo sa katuig niyong kaminyoon? Gihatagan man kag problema ingon na. Ambot ba'y ko naasa ko dapitan nagkuhang. Lami na kayong uli. Pero, inahanap pa kong magpaabot og pila ka buwan kay mao ni nasa kong kontrata. Kita ba eh? Bay, Pila na lang kaadlaw og makapauli na ko. Pero di ko madiritsag ulit dito si Po. Muapit na kong usamis. Makikita ko ni Kisha. Yan ako sa mong sabot. Ingon siya nga mutong nga daw siya din sa plaza. Sino ka nang nagpaingon din eh? Dili. Dako ang tiyan ni Kisha. Mablos ka? Oh, Gerald. Mong imposible nga magkabalik pa ta. Kasakit ng gibuhat mo na ako, Kisha. Ganun nakahimo ka na ko yun eh. Sorry, Gerald. Pero dili na ko mabalik pa nimo. Kisha. Ay sos, mag-uol man ka. Kadaghan pag mga babae diha. Ma, Gwapo ka. Unya, responsable. Ako pa ni mo laagoy. Total, naaman nimo ang inyong anak. Nakuha man nimo.
Nak, pila naman katuig nga buwag na mo si imong asawa. Ug may lain na pud siya. O ba kay plano mangitag lain? Wa pa mo sa ko'y nakitaan, ma. Ay, yun saon ni mo pagkakita ka nara makadiris bahay permi. Gawas-gawas pud. Ma, Bay kaya kalugar kas tong reunion bay. Dasar katuig nga sukat tong last pa nga nakita ta. Dugay wala gitu. gibay. Dugay na gid. Lah. Ito siya bay. Wah, Si Trisha. Kakuha niya. ay kong ina nga ganahan ka niya. Galing nalimot ka ha. Parehas ba mong apelido ana? Bay, Seryoso ka? Parehas tagapilido, no? Unsa pa lang unya ikasulti sa uban? pero layo naman ta. Bisan pa. Ano? Dili ganahan ako. Ganahan man. Pero unsaon man ni nato nga parehas lagi tagapilido? So, importante bago na yung story sa mga tao kaysa sa atong bation. Gerald. Sige na lang, good. Sige na lang, good. Sige na. Oo na. Uyab na ta. Yes! I love you, Trisha. I love you too, Gerald. When she looks at me, she looks into my soul and reads. Tulo sa katuig, una ko nakamove on sa kong kaminyoon. Pero mituo ko nga anang paghitabo sa akong kinabuhi, dunay rason. Karon, malipayan ko sa mong panagtipon ni Trisha. Bisan tuod daghan mig madunggan nga istorya kay parehas mig apelyido, pero wa may manumbaling tungod kay mahal na mong usag-usa. Dinin lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Gerald nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagulahan, come what may. Come what may, she Ang mga kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pabada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamila. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Ako si John Lloyd. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Nothing's Gonna Change My Love For You. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Suraliat, South Cotabato. Ang ato matatampo, nagdasangan nga John Lloyd. Hi. Bago pa lagi ko makakita mo din sa mong simbahan. Bago ka din, eh?
Oh, Ako day si John Lloyd. Ikaw? Mayet. Asa na inyo yet? Nga karon pa mo kumakita nimo dinhi sa Jensen. Taga Lupon ko sa Davao Oriental. Uy, layo ko di sa inyo. Asa man ka mong trabaho? Na ako trabaho sa bakery sa anak ni Nanay Lokling. Ah, naday ka diha? Oh, kaubay man na si Nanay dito sa simbahan sa Lupon. Nya, kuwang man nilang tindera mo, gida ko din Ah, mao day. Day, Mayet. Mama, uli na ta. Hi, John Lloyd. Hello, April. Nagkailan naman sa ko, amiga? April, nagkailan nami. John, una mini mo ha. Ah, sige, yet. Amping mo. Saan ko eh? Hindi naman inom ko makato. Ang naong naman ni Mayet ang niapirmi sa kong una-una. Ugma, wato ko sa gitrabuan ni Mayet. Doon lang ako sa bakery nga gitrabuan ni Mayet. Uy, si Mayet mo niya akong matagbuan. Yet! Ay, asa ka ba ingon? Uy, huwag mo nagkat. Nisaylo man lang. Malahos lang ko sa bakery, eh. Uy, John. Ikaw mong din eh. Ano sa may ato ni mo? Mga iyo, ang dakong pan. Atik sad ay. Nahibaw ko, oy, si Mayet ang imong tuyo. Kuan. Siya bitawan tang akong tuyo, pero muram to guwa sa mood. Nagsugat mi. Huwag man magtingog. Oh, di ara ay. Day, nabalik lagi ka dayon. Ingon ka nga na akipaliton sa unahan. Tayong pa be. Nahibaw na ko nga nung nibalik ka dayon. Kay ni aman si John Lloyd, no? Unsa? Pataka man lang ko. Tugaan na lang good yet. Nga crush ni mo si John Lloyd. Unsa? Uy, wala. Namuha lang sa mayit. Muli na lang ko eh, kay basig muhilag ng mayit, kay isigihan ni mo sungog, Prel. Wanam ko makakita ni mayit nga musimba. Ano maga? Magsusi ko. Nipauli naman si Mayet sa ilang dapit. Ha? Ano man? Na, wasad ko mahibaw. Pangutan na lang ko niya yung igsuon kay maumay ni Puli niya din Tuan man sa Iloilo si Ate Mayet, kuya. Ha? Nag-unsa ba siya dito dong? Na, kumibaw kuya eh. Dong. Pwede ko mga siya number? Oh, pwede na kuya. Sige, tagin ko dong kay ako siyang tawagan. Kinsa ni? Nalimot na ka na ko. Si John Lloyd niya eh. Diri sa Jensen ba? Uy, hala. Ikaw ni John? Ako yung tao ni. Di number na ko, uy. Nangayo ko sa mga manghod. Mao ba? Nag-unsa di ka diha sa Iloilo. Ikuha ako sa paryente sa akong papa. Pero dili ko magdugay diri. Basig sunod bungan, mupauli na ko sa amo sa Lupon. Mo ba? Onya, okay rin mo yit nga magtawagan ko di mo? Okay ra, uy. Sige, manawag lang niya ko ni mo balik ha, kay basig busy pa ka diha. Busy gyud, kay adlawan pa man. Kung gabi hinuon, bakantin ako. Sige, manawag lang niya ko balik di mo. I love you, Mayet. John, Pasensya na ka nga dinig ko sa cellphone nanguyab ni mo. Saan mo good? Nagwaha mo good kag galit din eh. okay ra, uy. Dinalian ko nga akong pagbiya diha. Onya, kumusta man? May chance ka kunin mo? Matugan ako ni mo tinuod dyan, ha? Nakagusto sad ko ni mo. Tinuod? O, lagi. Nga sa ato ba di ay? Tinuod itong giingon ni April nga crush ko ni mo. Oh, tinuod to.
mao gani ko atong gisungo ko ni April. Kung mo na, kita na. O, John. Payab na ta. Salamat, sweet. I love you. O, unsay sweet, uy. Sugad ka ron, sweet na nga itong tawganay. Kakorny sa nana, uy. Sige lang, good. Ganahan mo ko. Sige na lang, uy. I love you, sweet. I love you too, sweet. Ha? Mupauli na ka sa inyo sa lupon? Oh, sweet. Mayo na on kay mupauli na ka sa inyo. Ako na kasugatan sa airport sa Davao. Ha? Nga naman. Kay mukuyo ko sa inyo. Matubang ko sa mga ginikanan. Nga naman. Kay mga asawa na ko nimo. Pag sure, uy. Tino, lagi. Mga asawa ko nimo, mayet. Tinudanay na ginang imuha din na ako kay akong paibaw na akong mga ginikanan. Lagi. Tinood lagi. Sige, paibawa na lang si mama nimo nga kuyog ta ug mga asawa ko nimo. Tinud-anay na gid ni imuha para sa among anak dong. O, nay. Ya, saban. Usam ka mayet, ha? Nagsabot namin ni John Lloyd pa nga. Magminiyo mi. Kumaw na, panihang imong ginikanan dyan. Aron, sabutan na mo yung kasal. Ikaw na sa dakot na ko. Sige na. Mga anak! Ayaw mo pag-adtos layo, ha? Opa! Okay. Dali aras panahon, sweets, ha? Walang hibaw eh. May duha na ta ka, anak. Mga gid sweet. Kuan ba? May isulti ko nimo, sweet. Ansa man na? Maglain na lang tagpuyo. Ha? Ang anong maglain man ta? Laim good kay hunaon sweet nga. Magdako nga tong mga anak nga niagya punta ipon sa mga ginikanan. O asa man sa tamo palhin? Karon pa na ako masulti nimo nga maigihimo kong payag dito sa labaka. O gusto na ko nga adto tapuyo dito aron makapamuhi sa dag mga hayop o makapananom sa ta. Di ko mapuyo dito eh. Kalayo Ha? dito sa lungsod. Maunsa palang hinuon ng mga bata dito. Way makatabang namo. Dili ko mapuyo dito. Anhila ko silang mama. Oh, nga hantod-santod lang ka nga. Dinisi mo mga ginikanan? Oh, ano man di ay? Ako man yung mga ginikanan. Sus, hiya sa nung pasabton eh. Nga akong gusto ba nga maglain tagpuyo. Kaya ko ganahan na ning hangtod sa hangtod lang tanga mo tipon dinisi mo mga ginikanan. Di lagi ko mubiya din sila mama magpapa. Ako mo na. Di ka mo biya din si mga ginikanan. Ako'y mo biya din eh. Pahala na mo din eh. Ay, mao ba? Nag-away din mo sa imong asawa. Maong ni Aka. O tiya, ikaw rin ko na akong iyan nga dol-dol din eh. Maong dinila ko nilahos. Ay, hingon anak magyud ng kami niyoon, God. Naamang yun ng lalis. Mga lagi tiya eh. O niya sa may plano ni mo ron. Mga apply kong trabaho sa mall tiya. Bahala na ako gitilite basta malingaw ko. Naala sige pag-apply. Dami nagkang kasunlan din niya. Salamat din taon nga nakasuod na kong trabaho. At least man lang malingaw ko. Di na ako maghuna-huna ni Mayit. Usa ng kabuhan kapin. Sukad nga ni Pia ko sa mo. Ay. Kumusta na kang mga bata? Og si Mayit. Kumusta na kasi ha? Ay, salamat. Break time na agad. At ko ilamos ka ako eh. Magpahangin ko dito.
Mga anak! Oh, Pa, mingaw kayo minimo. mga anak. Pwede kami ngawan na mo. Gimingaw ko ninyo, oy. Yun sa man ninyo pagtultol din, ha? May nagsulti na mo nga niya katrabaho din sa mall. Maong niyan himi. Og nag-atang na lang mi nga mugawas ka. Og salamat kay amo gi kang nakitaan. Imo lagi ming gibiyaan pa. Di ni mo love. Oh, ha? Love ta mo, oy. Gimingaw mo gani ko ninyo. Ayaw mi biyai pa. Oh, di na kumubiya ninyo, nak. Pasaylo ako sweet nga. Akong gidadin nga atong mga anak. Gimingaw na kayo sila ni mo good. Sweet. Pasaliwas ko nga gibiyaan ta mo. Di na mo usab. Di na kumubiya ninyo, ha? Tinuod. Oh, sweet. O gusto na ko nga magsugot sa bago na tong kinabuhi. Salamat, sweet. If I had to live my life without you. Di gid malikayan ang panag-away sa magdiayon. Pero kinahanglan kini nga sulbaron aron di mabungkag ang papuyo. Nagbalik mi ni Mayit kay di ko gusto nga magdako ang akong mga anak nga way amahan. Og sa pagkakaron, ani ami nanimuyo sa Suralas, South Cotabato, uban sa mong duha ka mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni John Lloyd nga taga Suralia, South Cotabato, uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my... Ang mong kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tunamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagkay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I'll help you see. Nganong nisuod man kaning trabaho, Dali man ang kwarta. Usa pa. Una ako nisod aning trabaho pila si kabuok taro nga trabaho kong gi-applyan sa una. Pero wangon man gihapon. Ilabi na kay breadwinner ko sa amo. Taka malamugbugwa ka niyong aso, oy. Huy, day. Husto na na sigarilyo ni mo, uy. Murag kapila na kinangastik imong nahurot ron. Ay, ambot ba? Mag-relax, magod ko basta makapanigarilyo ko. Lisa, may customer ka nangita ni mo. So, dili. O na ko suday, ha? Sige, day. Wala mo kitingali paglaong nga manindot pa ning kinapuhli na ako. Dinhira kitingali ko kuto. Yep. Ano imo mo kong gisagpa? Doon ay nakakita ni mo. Nagpabayad ka na eh. Kausa ka lang magsugod ang trabaho, ha? Tuig ka pina. Hayop ka! Nagpakauwaw ka lang na ako! Ayaw pa! Ate! O sige! Gusto ka ba dapat na ako? Ngano pa? Nagtuo ka nga kagustuhan ko ni? Wa ko malipay ning trabaho, Pero maura niya ko nahunahunaan nga paagi aron masuportahan ko ang ako mga manghod imo ang taong responsibilidad kay amahan ka na mo. Pero sa ka na nga nawaas, mama. Nawa, nasad ka na mo.
Dakon ta ka buhi pero gipasagdan lamin mo. Ito? Unsa to? Ayaw pa! Ayaw dyan si ate! Ate, ayaw pa yak ipiyai ha. Inday dili mahitabo nga biyaan ta mo. Pinangga ta mo, ug mahal ta mo. Maong kutob sa kumahimo. Suportaan kita mo sa iyong panginahanglan. Salamat, ti. Naara ba to'y nangita ni mo din nga customer, day? Usa ka pulis. Ha? Sure, uy. O, lagi. Ikaw gid ang gusto. Murag, type ka niya. Uy niya, asa man ron? Nasa sod, nagpaabot. Adto adayon kay murag paldog yung ka ng pulisa ba? Ako day si Jeremy. Vicky, sir. Oh, hagbayra kung nakailan ni mo. Kay permi man kang magian dining dapita sa imong gitrabawan. Maunang utana ko sa staff din eh. Pagod sa pangani mo. Abi ni mo. Anugon ka? Sir, Guwapa ka. Unya ni tutog barog. Anugon nga mao ni gisudlan ni mga trabaho. Sir Jeremy. Kung bayran ti ka kada gabi, aron mohunong ka lang og pagkamit ni bisang kinsang mga lalaki. Busugot ka ba? Sir Jeremy. Uy, kalami gud ni mog bag, day. Murag grabe naman ka-upgrade ang akong friend, uy. Si Sir Jeremy ani day, uy. Masuko man good kung dili na ko gamiton. Hala, uy. Sana all nagid kaayo ka, friend. Murag makabiya nagid ka ning trabaho, ada. Mao bitang ni anhit ko friend kay mananghid unta ako nga mo-resign ko. Gusto man gud siya nga muundang na ko ning trabaho ah. Oh, kasana all na lang gyud. Murag nagkalawom na gyud mo da. Dili man ka sa minyo. Ha? Mao ginaya kong gipabot nimo nga mangutana din ako. Maayo kay nakahuna-una nagpangutana anak nako. Tubagan na lang ko. Siyempre, minyo ko. Unsa? Pero kung gamiton lang nimo ang imong utok, siyempre anhi ka na lang gyud nako. Makasuporta ko sa imong kinahanglan. Nga di nagkakinahanglan magpagamit ni bisag kinsang mga lalaki. Jeremy. Delikado. Day, Unyag masakpan ka sa sawa. wa ako mahibaw, day. Day, dako naman ka. Naara man na nimog imo ng ipadayon o dili. Pero kung ipadayon man gani na nimo, kinahanglan nga andam ka. Day. Vic. Jeremy. Anong ka? Jeremy, dako kang minyo. Unya? Ngano day? Ibagraman ka. Pero dili gusto nga si Pihon, tani. Katigaling masakpan ta si mong asawa. Masakpan lang tayo kung dili na mag-amping. Jeremy. Unsa?
Wa na ka tungahin sa imong binuwan nga sakit? O, day. Nagpills man ka. Nay, adlaw ang nalimot ko, day. Hala, patay. Dili ka kamabdus? Day. Oh, kinuha ko. Positive. Ayaw ka bala ka. Di ka daganan. Unsa man gyud ko para nimo. Oh, Vicky. Unsa ko nang pangutana? Tubagan na lang kong pangutana. Mahal ti ka. Pero nahibaw kang di pwede. Mong kutob ra gitas tako-tako. Jeremy, Mong kutob sa kumahimo. Suportahan tagyud kas imong panginahanglan. Ingon man sa umaabot ang anak. Jeremy. Dako naman din ang imong tiya, no, uy. Lagi, day. Maayo ka ni kay... Huwag di ka pasag din ni Jeremy, day, no? Lagi, day. Mabitang bisa na hibaw kong miniyo siya. Maglisod ko ubiyak niya. Tungod kay pinangga kayo ko niya. Og mahal na ni mo siya, sakto? Sa tinuod lang, day. Oh, mahal na ako siya. O dili na ako ma-imagine akong kinabuhi nga wa siya. Vicky. Sayop man nga ni patol ko og minyo, pero mahal na ko si Jeremy. Og siya mo ay rason nga nahawa ko sa akong impernong kinabuhi sa una. Karon, nanganak na ko sa mong anak ni Jeremy, og dako kay kog pasalamat niya. Kay tungod niya, nasuportaan gihapon na ako nga akong mga manghod sa ilang pag-eskwela. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Vicky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nakulahan. Dahil mahal na mahal kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Hata ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong alok kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Nalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Art of Letting Go. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kaningos sa kababae nga taga Cebu City. Ang ito ang tatampo, nagdasingan nga Nalin.
Unsa? Manguyab ka na ako? Oh, Nalin. Oh, Nalin. Unta, hatagan ko rin mo chance. Nganong dili? Buotan ka. Og nahibaw ko nga tarong ka nga pagkalalaki. So, okay na? Gisugot na ko ni mo. Oh, Roy. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Nalin. Babe, mag-iipon na ta? Oo niya. Kaysa may mo balhin na to nga. Dool raman ako apartments trabahoan. Ako na lang mo balhin. Oh, sige. Babe, kuy ka. Asa man ta? Ato ta sa amo inig weekend. Pailailad ka sa akong pamilya. Wow. Seryoso na gud ito relasyon, babe. Uy. Sa sinugdanan pa lang. Seryoso naman ko ni mo. Thank you, babe. Basta paganda ma, ha? Sige. Ma! Pa! Day Riza! Ni Anami! Uy. Anak! Uy! Roy, anak, gimingaw na kayo minimo dong. Imingaw na ko ninyong tanan din eh. Si Riza ma. Kuya, Ay! mingawan ako nimo kuya, uy. Ma, pa, Day Riza. Si Nalin, mong uyab. Babe, si Mama, Papa, o ako manghod, si Day Riza. Hi, tita. Tito. Dayriza. Nice to meet you. Nice to meet Nice you to too, Iha. meet you too, Iha. Kuya, dali. Na ako ipagkita di mo sa kwarto. Dali. Kadit lang, please. Ay. Ay, na. Pabuta lang yung tong duhaday kay Dugay, kay tong mahuman og tabi. Ari sa sa kusina, ha? Sige, tita. Salamat. Asa naman is Roy, uy. Kanina naman to sila nisod sa kwarto ni Risa. Gigutom na ba ako da? Day, Nalin. Dali na. Manihapon na ta. Hain day si Roy, tita. Ay, doa pas kwarto ni Risa ay nakatog. Unsa? Ay, di mo ko makatog eh. Saan mo ni mo pagkatog? Nga taas makikagtog siya mong igsoon kanina. Sabay problema mo, Nalin. Nakabantay ko nga. Ugda kay kag tinagdan ako. Sukad ganina. Suma ni mo. Wa ka ba nga no? Sultihi ko. Tuog na ko eh. Ugma, sayo tang mamalik sa syudad. Uy, sayo hagod ninyong mamalik. Karon na di ay dayon? Napamanggukoy trabahoon, tita. Aw, ikaw naman di ang naitabahoon. Ikaw na lang mulakaw. Babe, wa man sa ko'y buhaton good. Gusto ko mas spend time sa kong family. Okay ra? Sige, una lang ko. Hala, uy. Nakahimo siya anak ni mo. Oday. Nakasabot man ko. Nalipay ko kay Isod kaayo sa iyang pamilya, pero dilibasan maayo yung gibuhat, oy. No, istoryahin lang na siya dayo, uy. Kinahanglan nga may bawo po siya og unsay problema ni mo. Nakikundili. Maus pa na sad na. Simbak ko ka diha. Dali ko gusto makikumpetensya sa iyang pamilya.
Sorry kung mo na nagibati ni mo, babe. Nahitabo naman to. Hindi na mo sabi. Sorry. Okay na. Basta, ayaw na gitugos ba ha? Babe, Oh, mata naman day ka. Hapit ako mga magluto. sa'yo kayong nag-chat sa mama, eh. Nga naman? Ako ba, kanang... Ani naman sa syudad mo eskwela si Riza. Ihangyo sila nga... Ani lang una si Riza mo stay na to. O nakatando na ko. Low yung sad. Oh. Ano ko'y mahimuan na? Salamat kaayo, Kuya Roy. The best kid kaayo ka, uy. Uy, sa pa yan, eh. Pasalamat sa di atinalin mo. Okay ra, uy. Oh, salamat. So, Kuya, asa man akong kwarto? Anniversary na nato, ugma. Asa man ta mag-date? Siyempre. Naano ko yung na-preserve nga restaurant. Wow! Matik man. Kaswerte yun ako, eh. Of course. Yung naanak di kakapinangga o kamahal. Out na gitawin ko. Lawas na lang ko sa restaurant. Excited ako sa mag-date ni Roy. Unsa namang orasa? Alas 7 naman kapin. Alas 7 nga mang sabot ni Roy pero wa paghapon siya maapot. Excuse me, ma'am. Hindi na mong order? Later na lang. Inigabot sa akong kauban. Hindi, ma'am. Salamat. Hain naman ka, Roy. Wagin ba ito nga si Roy? Mo-order na lang kung mainom na ako. O na ako mauli. Nauli na lagi ka. Kaya makamutong ah. Nalin, sorry. Kuan, kanang nagka-problema ni Riza, good. Gitripan siya mga lalaki sa yung pagpadong uli. Maong perti na yung hilak nga nanuwag na ko. Wala ka makanahon na pahibaw na ako. Nalimot ko. Sorry, Nalin. Ambot lang ni mo, Roy. Wala ko makasabot ni mo. Makasabot sa akong kipati. Naglain ang akong lawas. Ay, kasukaon man ko. Pagpiti o siguro day, uy, masig mabdus ka. Ha? Positive. Mabdos ka di ay ko. Masayo kong bali. Akong balitaan si Roy. Si buti pa sabot, Ani. Nalin, nasayo pa si mo nakita. Sayo? Sabi sayo pa to? Nga klaro mo kayong narahok mong buha. Gikisan ko ni Riza. Kaluod ba ninyo? Manigsuon mo? O niya mag-unay ra mo? Dili na ko igsuon si Kuya Roy. Unsa? Sinagop ra ko. Og dugay na ko nakagusto ni Kuya Roy. Og naibawsat ko nga mauna iyang na-feel para nako. Unsa? Riza, inigsuon nga akong magtanaw ni mo. Unsa? Panglayas mong duha! Nalin, please. Panglayas mo! Put away the pictures until I
Grabe kasakit ang akong gibati. Mas gipili na ako nga mubuhi na lang ni Roy. Kinahibaw ko nga ikaduha gyud ko sa iyang pamilya. Og dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Nalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagulahan, Art of Letting Go. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikayan ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dave. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Don't Have the Heart. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dave. Babe, nakakita ka sa kung... Unsa naman sa Dave? Anong suko mo ka dayon? Kisa may dili masuko. Ngay kamay mo patakag butang si mo mga butang, unya ako may pangitaan nimo. Mura ka na hinungdan? Unsa? Aryan, kaila man unta ko nimo. Pero ambot, wala ako makaila sa imong batasan lately. Dali na kay ka masuko na ko. Dave. Unsa kag mamahuway sa ta? Unsa? Aryan, minyo na ta. Karong pa ta mag-ingon ani? Cool off ra kung gipangayo. Maura na. Aryan. Unya, anong nisugot mo sa ka? Ang naman ako siyang pugson ba? Oh, ikaw. Ikaw may nakilas mo asawa. Siguro alag ha nga, di na padong sa panagbuwag. Pa? Ay, di mo ko makatuog eh. Mag-Facebook ako para tukaon ko. Nagbakasyon di si Aryan. Murag happy ra kay siya, pisagwa ko. Sa may umay mo. Ako lang ginoon na siyang pasagdan. Di sana ko siya sa mukon. Mo ni ba ito mo? Hindi ba kinatuglayan nito? Dili nga na anak si Aryan bay. Kanang pabakasyon niya, gibuhat na niya para sa iyang kaugalingon. Takay ba, oy? Ikaw, sikag paabot niya din eh.
Ya, samtang siya. To, lingaw kayo dito sa kwan. Bay, mahimo ba? Ayaw ko gawi nga kung hunahuna. Dako kong pagsalig ni Aryan. Ayun, Hi. kanusta ka na uli? Gabi pa. Lami na kayo mong tog, maong nga. Wa na lang di ka sa muka. Mo ba? Mingaw kay ko nimo. Kimingaw sa ko ni mo, Dave. Ay pa. Nagaya ni mo na uli ay. Sorry, babe. Stress lang yun kayo ko lately, maong nga. Di na kinala mo explain. Nagasabot ko. Dave, gusto ko magsugod og balik. Yes, ako sad. I love you. I love you too. Mayo ra ang resulta sa inyong call-off nak. Opa, na-realize na mo unsa na mo ka-love ang usag-usa. Kana, mo importante, pagmahal o pagsalig sa usa. Anniversary na mo, ugma. Puro man may duty sa adawan. Aw. Ako lang siyang i-surprise, sinig uli niya. Wow! Napakipakandila-kandila og mga buwak, ha? Romantic good, Annie. Siyempre, anniversary ko na to. Happy anniversary, babe. Happy anniversary. Oh. Nakailaing invite, babe? Hi. Naa si Aryan. Roda? Oh. Oh. Uy, nagbansa mo ka din eh. O, yun sa mo pagkatultol din eh. Nalimot ka? Nihatag man kasi mong address na ako. Hubog na gid siguro kaayo ka adto. Babe, si Roda, nakailan ako sa akong gistayhan na tong nag-out of town ko. Roda, akong bana, si Dave. Sorry kaayo nga. Wa ko magpahibaw nga mo ani ko ha. Wa na lagi wa na ko'y laing mahuna-hunaan nga kapangayuan akong tabang. O, sa man din nahitabo. Kinagmala na sad ko sa kumbana. Dali sa, sud sa. Ano lang tayo mag-story sa sud? Okay na ka din sa kwarto? Okay ra, uy. Thank you kaayo, Ariana. Dave. O, isa pa yan. Sige, biyaan ka na mo din niya. Na may bagay-tug si Aryan. Upang ako. Aron makaluto ko pamahaw na mo. Hi. Ay, hala, sorry. Okay ba nga nagtuwalera di ka? Ay, okay ra, uy. Ako may angay mag-sorry kay wa mo ko ko'y danga si Nina. So, while gilabhan ako nga akong si Nina, gigamit sa Nina ko to alya nga gipagamit ni Ariana ko. Nakaluto na day ko. Dali, lingkod kay timplahan di kagabi. Oh.
Wapa. Aw, baka ako no kayo kung muingan kong di. Sexy ba kayo? Iko'y bay. Papawaan niya bay, samtang wapa ka makasabay. Amaw, di na may tabo eh. Kamao kong makontrol sa akong kagalingon. Og loyal ko ni Aryan. Mau ba? Madugay na kaguli? Sige, sige. Ako na lang mahibaw din eh. Bye. I love you. Si Aryan to? Padong na si Oli? Di pa. Overtime pa ko na siya. Ay, sayang. Makigiinom unta ko. Ay, wa siguro siya kay Bao nga birthday na ako. Uy, mau ba? Dali. Sabayan ka. Mag-inom tayo. Hindi mo to. Palayo lang ko. Hoy. Uy, naunsa ka. Siguro mo kagisi dihaw niya. Nanuto ka na ako. Mahilis pa ako, ha? Tama. Dulo kayo mong naong. Palayo lang. O nagdili ko? Isa na ka. Anayatis na. Giing na bitaw tika. Hubog ka ba yun eh? Huwag ko makapugong sa kong kaugalingon. Huwag ka pugong. Unya, mori mong iraso ni Arian. Ha? Huwag pugong. Huwag ko'y planong sultihan siya. Mahadlo ko nga mawa siya na ako. Bye. Bay, nani mo kong USB no? Ha? Ay, hala, oo. Nanay, bilin bes, bye. Iyay, gimitulong Overtime na ba ko na? Ako napito sa inyo, bay. Sige, sige. Ako lang tawagan si Arian nga muhapit kas bye. Di man makontak sa Arian. Basing naluba to niya nakatuog. Ay noon. Nahibaw naman sa to siya nga overtime ko karon. Hello, bye. Di mo makontak si Arian. Nanakas bye? Bay, punin na yun, bay. Padali. Ha? Nga naman. Saan na ito po? Basta, padali lang, punin na. Bay, ano ba naghupo-hupo mo ka des gawas? Bay, Lilia, ho. Tagagay mo no. Maghubog si Ariel o si Ruda, bay. Nga no, day? Mas may problema na, bay, kung hubog. Naglingaw-lingaw ram na sila. Ano na, manood na. Kudiyot siya. Wata-wata. Nga naman. Tarawa lang. Ay, siya pa eh. Nga nang nag-kiss man na silang duha. Usay bote, pasabote eh. Dave? Sultihira ko gusto niyon. Kinsa man si Ruda sa imong kinabuhi, ha? Aryan, nga nung naabtan tamong duha nga naghawk? Wa mi relasyon. Pero pila na kahigayon nga na inahitabo na mo. Utsa? Tumboy ka, Aryan? Dave, sorry. Mauwa ako sa kong kaugalingon atong higayon nga magsigit og away. Kay naglibog ko na ako. Dili ko sure kung love pa ba ka o dili na. Og dito na ko nahibawaan nga babae ng akong gusto. Unsa? Ayaw na ko pagsuko-suko, Dave. Total, nitilaw sad bitaw ka na ako. Ha? Unsa? Hubog ko ato. Gituyo ko ni mo pagtintal, no? Aron magbuwag mi ni Aryan. O kamo na mo magkadayon. Dave! Pwes! Hatagan ta mo sa inyong gusto. Sige! Imo na ako asawa. O Aryan, ayaw nagpakita na ko. Giluod ko ni mo! Your face is beaming. You say you've been around. Naibaw ko nga nakasabod ko ni Aryan, pero wato na ko tuyo Kay hubog mo ko.
o gimahaya na sadto nako. Pero ang gibuhat sa akong asawa nako tinuyungan. Mangwa ko magduha-duha sa pagbiya niya. Dini na nakutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City sa awit nga awit nga naghan I don't have the ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanan.